This is 93.5 Hope Radio Philippines, Butuan. Sa katauhan, karuna tuwa siya,
oras Maygala sa Hope Radio Philippines Butuan alas 12:02. Aduna ka ba'y problema sa imong pagtuon may tungod sa balaang kasulatan? Ikaw ba nagkinahanglan og dugang katinaawan bahin sa Biblia? Higala, ikiling ang imong igdulungog sa paglinhog niining at tulumanon. Bible Study on the Air. Bible Study on the Air. Usa ka oras magtudlok kanimo sa insaktong pagtuon sa balaang kasulatan. Bible Study on the Air. Magagiya kanimo ngadto sa kantuon. Maayong odto na usab kaninyong tanan mga higala, mga kapaglaom. Welcome sa atong noontime edition sa Bible Study on the Air. Adlaw karon nga Domingo, unang adlaw sa simana, unang adlaw usab sa atong panag-uban. So malipayon nga pagpaminaw, labi na din sa atong dapit nga sentro nga dapit sa siyudad sa Butuan, tibuok nga Agusan del Norte, tanan nga nabautismuhan kagahapong adlaw sa nagkadaiyang mga distrito sa Caraga Region. Salamat kay ninyo mga kaigsoonan o niya padayon gyud sa pagpangalagad sa atong Ginoo og padayon usab sa pagpaminaw sa tanang mga programa dinhi sa Hope Radio og palihog sa tanang mga kaigsoonan kung asa sila na belong at church, palihog sa pag-nurture gayod ni ini. Kaya usahay ang problema nato ni ata mga kaigsoonan sa gitawag nurturing o pag-agak ngadto kanila. Manang importante kaayo o kamupong mga kaigsoonan, bagong mga nabautismuhan, maningkamot gyud. Bahala guway makabisit ninyo, buniya paniguro gyud o pangalagad sa Ginoo, monitor lang gyud kanunay sa mga programa din sa radio kay dako ning nurturing alang mo uswag mo lambo ang atong pagtuo. Malipayon nga pagpaminaw sa itong mga kaigsoonan diha sa Santa Irene, Agusan del Sur, sakop makapaglaom sa prosperidad. Diin dito kita kagahapon, uban sa atong station manager, si pamilya, bansa kong pamilya pod, og uban na to, pagsimba dito kagahapon at lawa, atong district pastor nga si Pastor Titi Ligsay. No, nakauban pod yung asawa, yung ugangan, si brother og sister Tipan. Salamat kay ninyo sa tanang mga kaigsoonan diha sa Santa Irene, Brother Libres, og sila ni Brother Rosario, og sila atong mga kaigsoonan. Kamong tanan among gitimbaya diha sa prosperidad mga kapaglaom, labi na ni Brother Espihon, amoy atong singer kagahapon, mga kaigsoonan, bisagwa nato nauban si Kapaglaom Sadrak, pero ang mga awit ni Kapaglaom Sadrak iyang ginaawit. No, salamat ka inyo tanan mga Kapaglaom, ato mga direktor, mga administrator nato, atong mga viewers sa Facebook, salamat ninyo. Ay magkalimot gyud mga Kapaglaom sa pag-share ni ini. Ato pong gitimbaya atong mga suking tigpaminaw diha sa Amerika sa Lasdak kung Light Above Adventist Church sa California. Ato ang page Hope Radio Philippines Butuan. Dayon kung kamo dunay gustong ipaabot nga mga pangutana, mga reaksyon, maring atong cell number 0938-209-2812. Akong balikon 0938-209-2812. Mga kapaglaom, sa dili pa nato karon sugdan paghusay kini mga text question ato kining pataliwadan sa pag-ampo.
talaygon Dios namo. Linintag naa sa kauntuhon, nagaduol kami kanimo, uban sa pagpaubos sa among kagalingon. Salamat sa lugay kinabuhi nga mo nabatnan. Sa amo karon nga paghiusa, aron pagpaminaw sa mga pulong nimo, tuguti Ginoo nga kaming tanan magiyahan sa gahom sa balang espiritu, aron kami makasabot. Salamat nga dunay makatawhan nimo kagahapong adlawa, nga midawat kang Ginoong Hesus, na personal nga manuluwas pinagi sa bautismo. Igamit nimo Ginoo makahimanan ini nga station. Salamat usab sa mga kaigsuunan nga nag-follow up ni ini. Doon na pa'y daghan nga naminaw Ginoo nga nagpalabi pa sa pagduwa-duha tungod sa mga butang sa kalibutan na pa naglaomi nga imog sila usab giyahan mga lagad kauban namo. Salamat nga ikaw magpanalangin sa mga donor sponsor kining station imong gigamit nga instrumento luwas sa mga kadaot o banstanan nga makahimanan mga nagdumala ni ini. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Bible Study on the Air. Matod pa mga kapaglaom sa atong texter gikanik ang last number 7535. Matod pa niya kapaglaom dan maayong udto. Gusto nako musimba pero dili nako makaya. Dili nako makaya maglakaw tungod sa akong balatian. Makasala ba ko, ana? Magpaabot yun ko sa imong tubag kapag laomdan. Okay, salamat kaayo iksuono. O sa nato, kinika suki nga tigpaminaw, gusto na siya musimba. Tungod kay nakasabot na sa kamatuuran pero dili daw makaya sa iyang lawas tungod sa balatian. Iksuon, akong ikatubag ani niya. Sumala pa sa Proverbio 21:2. Ang tagsa-tagsa kadalan sa usa ka tawo matarong sa iyang kaugalingong mga mata. Apan si Hioba nagatimbang sa mga kasing-kasing. Ang Dios nahibalo sa imong hunahuna sa atong kasing-kasing kon unsa ta ka sinsero sa atong pagtuo ngadto kaniya sumala sa atong nasabtan. Og nahibalo pod ang Dios ni atong mga tawo nga dunay balatian og walay balatian. Nahibalo ang Ginoo ni atong naay sakit og nagpasakit-sakit. Okay, pero kantog yung bitaw mga tawo nga dili gyud bitaw able nga makaadto og simbahan tungod kay di gyud makaaya sa lawas. Iksuon, magpuyo na lang gyud diha sa balay. Labi na gyud sa mga naanay problema sa kanang panglawas tungod na gyud sa katigulangon. Kunya pagabot sa simbahan, kada taon-taon balik kag kasilyas kay na magpuyo na lang ta diha sa atong balay. Kay kon pag-abot sa simbahan, di pa gani kakaabot dito, makaihi ka na. Pag-abot sa kasilyas, manimaho ka ng angso sa simbahan. Mas may pag magpuyos balay kaysa ang mga manimbahay, di na ganahan mo simba tungod kay naibahog angso. Diba? Ang Dios igsuon, tungod ba na sa balatian, ang Dios no considera ni ana. Sa sibuhaton ni mo, munang dito ta sa giingon sa Ginoo, sa Mateo 18:20 nga, duha kong tulo magkatigom, maghisgot sa akong ngalan, ako anaagayod sa ilang taliwala. So igsuon ang Ginoo na hibalo sa hinungdan. So kon wala pa kagyod pod mabautismuhi, siguro nga imong madawat una ang santos nga bautismo. Kaya imposible man nga nakagibati sa lawas, makaligo pa man tingali ka, unya din na hinoon magpabautismo. Bahala og di nagyod ka makadtog simbahan tungod sa balatian, magpahugas lang yun sa atong
sala nga atong nakomitar sulod sa tibok natong kinabuhi. Okay? Pagdaan na ka sa imong balay, di na ka muadtog simbahan tungod sa balatian, di ka magpuyo. Pero kung muabot ang panahon nga, gitugot sa Ginoo nga, maulian ka na, ayaw na pod pagpermanente diha sa imong balay. Kanay uban nga, mutukar ang sakit basta kay sabaduna. Paglaing adlaw, pagka maay kay glawas. Pero pagka sabado, bugkot na sa agtang og mga gabon, mga kanang tuba-tuba, kay labad na kayong ulo. Oo. Pero pagka Domingo, makaadto magtabuan, makadisplay man og mga unsay ilang ibaligya ang Ginoo dili nato mga kaigsoonan pwedeng mailad. Nga naman, matod pa sa balaang kasulatan, ang tanan nato, matod pa niya sa versikulo 2 sa Proverbio 16, ang tanang mga dalan sa tao mahinlo sa iyang kaugalingong mga mata. Apan siyo ba nagatimbang sa mga espiritu? Di takadinay. Kaya ang Diyos nahibaw, nga nung wakta ni simba, unsay atong mga motibo o unsay atong mga rason. Pero kung naagyod mga kaigsunan, huwag balatian, huwag mga emergency, ang katauhan sa Diyos, gisugo gayod sa Ginoo. Matod pa niya nga sa Salmo 42:4. Maunay ang asa man ta paingon, mga kaigsuunan. Ingon siya sa Salmo 42:4, nahanumdom ako ni ining mga butanga. O gibubo ko ang akong kalag sa sulod nako. Giunsa ko pag-uban sa panon sa katauhan. O gipanguluhan ko sila ngadto sa balay sa Dios. Okay. Unsa man ang balay sa Dios? Siyempre ang kanang simbahan. Uban sa tingog sa kalipay o sa pagdaig, nga ang usak kadakong panon nagasaulog sa adlaw nga balaan. O dito ta, mudjoin kita mga kaigsuunan sa dakong panon sa pagsimba. Pero kung mga tiguang nagyong kaayo, di na makaya, magpuyo na lang diha sa balay, mga kaigsuunan, magbasa, magampo, maminaw sa mga programa sa Hope Channel o Hope Radio. Pero naapoy mga tao, mga kapaglaom, nga bisan tuod, walay gibati sa lawas, kaya ang pag-adtog simbahan kay may simbahan. Tuyoon lang gyud nga di mo adto kay maminaw ra daw siya sa Hope Radio. Iksoon ayaw. Ang Hope Radio, panahon sa Sabado, alang lang ni adtong mga tao nga, wag yoy kahigayunan sa pag-adtog simbahan. Sa balatian, o dagkadaiyang mga rason, pero kung maikaglawas, anya ang simbahan, walking distance lang, may kaadi kong atong simbahan. May pa din sa Hope Radio kay Hope Channel, kay ganahan pa ko din he. Ayaw. Kay nga naman, naamay balaod sa Ginoo nga. Mangadto ta sa balay sa Dios. Gani ang ipadala, tanawa gani. Kinsa may paadtoon, aron mo apil sa maong tigom, diha sa balay sa Dios. Matod pa din hey, mga kapaglaom sa Joel kapitulo 2 versikulo 16 atong pangitaon mga kaigsunan si Joel adyara sa Joel 2 versikulo 16 nagkanayon tiguma ang katawhan og balaana ang pagkatigom punduka ang mga taong tigulang. So, tato pa ang mga adult. Mabitaw ang mga Adventista na atay mga tigulang nga mga member. Punduka ang mga taong tigulang. So, kato mga tigulang, able pa ang
lawas makaantog simbahan di nato sila pugnan labi na kung kanang wala na'y pandemic. Tiguma ang kabataan, buti pasabot mga kaigsuunan. Ang mga kabataan nato dili pwedeng dili nato sila ipakigbahin sa atong pagsimba. Kay naay mga ginikanan o mga pundok mga kapaglaom nga para kanila ang pagsimba para lang sa mga dagko tungod kay magunahuna sila nga ang simba para lang sa mga kining dagko ang mga bata dili pa. Abi ninyo di gid nako pag-unsa. Di po nako ni paglibak sa kong inahan. Teko ko tong inahan. Ang akong manghod kani adto sa gamay pa. Pana di anya ako adto siguro mga 14 pa akong edad o pila pa akong edad adto. Ako manghod gamay pa mga 5 anyos ba to siya o may nga na. Panahon sa Sabado, muingon to siya, mukuyog na ikong simba niya, kay baktasunon lagi ang mong atuan. Muingon akong inandoy, ayaw lang pagkuyog na mo, dinhilang ka kay, gamay pamangka. Nya, akong inahan, dili manggyod siya kanabang. Na tao nga Adventista, so naanad akong inahan nga, sa Catholic pa, never nga kuyogon me sa among ginikanan pag-adto sa simbahan. Nga naman, kay ang mga dagko, mauray mo adtog simbahan, mauray manimba, unya mauray mo kumulga, mauray mga lawat, ang mga batang gagmay, naara, di kuyogon. Kay nagtuo lagi nga, para ragid sa mga dagko. Katong akong manghod, muhilak dito, mga kaigsunan. Kay di man pa kuyogon. Adi lang mag... di ko makalimot mga kaigsunan, muhilak dito basta sa Sabado na kay maibog man siya nga manimba ang uban niya kay di man po niya kuyogon na hangtod mi ligad ang mga katuigan nga ang akong manghod hangtod nga ni dako na lang gyud siya unya ako wa pug ko magdako dito sa among panimalay wa na gyud siya maatiman sa pagsimba. Wa na po'y mo imbitar niya. Napaminaw mo mga ginikanan. Hangtod nga, akong inahan mo, simba sila sa Bayogandos, ato sa San Franz. Itong akong manghod, siguro nag-edad na siya 10 or 12, wala gyud siya makanang, wa na mag-interes ba sa pagsimba o niya. Ang inahan, tuag simbahan, wa na mahibao kung unsay gibuhat sa anak nila nga naa sa balay. Hangtod niya akong manghod, milakaw sa laing dapit, nikuyog pamulawan, bisag asan na lang, hangtod nagsugod sa inom, mga kaigsunan. Hangtod ni apil nagsugal, mga adik-adik kaniadto, nga uso ang mariwana, nahimo ng palahubog. So, nahimo na siya hinoon nga kalbaryo sa among panimalay. O niya, ingnon sa kong inahan, maipa kong musimba ka. Wala na gyud siya'y gana, mga kaigsunan, pag-adtog simbahan. Una, wapod siya ma-Bible study. Hantod nga niabot ang panahon. Naa siya'y kaipon, nagbulag rapod sila. Pagkahuman adto, ang akong manghod na stroke, mga kaigsunan. So nasa na-stroke na siya, so diha, gikuha na po na magbalik diha sa among balay. Sa among gipatambalan, na ikaw masitag na minaw karon si Brother Galan. Brother Mar Galan, salamat kaayo sa pagkatimani mo sa akong igsoon. So gidana mo dito sa Talakugon area, na inagpoy si Brother Mar. Na dito ila Brother Mar, naa may Bible study, at dito ako manghod, i-Bible studyhan nga kadtong paralisado na. Hangtod nga, nasabtan niya ang kamatuuran, human siya na bautismuhan, wala magdugay akong manghod na matay, mga kaigsunan. Maunay, akong di na ko malimtan ba nga panghitabo, nga pag nadako na lisod na gyog kaayo,
May ganito akong manghod, bisan gitugot nga mapahuray sa kamatayon, pero nakahinulsol, nakaalagad sa Ginoo pila pa ka mga bulan, usa pa siya, gibawian sa iyang kinabuhi. So grabe ka emosyonal na mo ato nga panahon, makaigsunan kay wa pa mabugtoi, daghan pa yung mga istorya niya nga mauni-mauna. Hanya, di naman yun may magkita kay ni akong simbala nagwali ato nga time, ainan lang si Manong na nga di na yun makaya mo, pahuway na ko. So hantod, ingani ba? Munang kamo nga mga ginikanan, mga kaigsuunan, saktog yun ang giingon sa Biblia. Nga bansa yun ang mga bata diha sa dalan nga pagalaktan. Munang unsaon sa mga kabataan pag-adtog simbahan nga ang mga ginikanan di mampod hinimbahon. Ato mga anak na monitor ra na kung unsa gibuhat sa mga ginikanan dito sa simbahan. Pagtan-aw nila ang ilang amahan, inahan, wa kayo magtinarong pagsimba, simbag buntag, pagkaunto uli, di na mo balik. So mga bata na kuno na amor, gindi tingalining simba, humagsimba, or di pa magsimba, magtabi ning uban, maguno na mga bata, amor, tingalining sinimbahan. So inikadag ko anak, maura po'y buhaton. Mauna ang giingon mga kaigsunan. Sa Joel 2:16, tiguma ang kabataan, kadtong mga masuso. So kamong mga ginikanan nga, na ay mga bata nga, masuso, ingon ang Biblia, ipadala. Kinay uban, himuong dahilan nga di makasimba tungod sa bata nga gamay. Yeah. Kanang bata nga gamay, mao maginay kinaiya. Ayun ang pangutan noon. Sister, wa man lagi ka makasimba gahapon. Kapag laomdan, wa gid may makasimba. Kaya ako, God, na naman good ko roy gamay. Oh. Listening na ay bagong mga nakay na anay gamay, mga kaigsunan. Musugot mo sa dili ka mong bagong nanganak na agid mo'y gamay. Matod pa niya. Nako, naunsa maday ka, nabugat sa, wala man, na nalagi ko'y gamay karon. Kana dayong bata, dili kay na nabugat, na daot ang pangunaw na, nanay gamay ba? Nya kay, di pagani mo dako ang gamay, na naman po'y gamay. Nansao naman lang nato ani. Ubalik ng Ginoo, di tamahot na gamay ani. So, unsay giingon, mga kabataan, mga masuso, di pa nakabalo mo ka amang padulong sa simbahan. So, kanang bata, corporation man ha, sa amahan o ginahan, way labot ang silingan, kamo dayungin ninyo na padulong sa balay sa Dios. Ingon ang Dios makaigsunan. Mintawa, di pa man makasabot ng bata nga gagmay. So, di pa ni dadug simbahan, sayop ta. Unsay giingon sa Biblia, mga kaigsunan sa kining Mateo 19:13, nga paduula kanako ang gagmayng kabataan. Ayaw gayod ninyo sila pagpugngi, ingon ang Dios. Kay ang gingharian sa langit, ila sa mga sama kanila. Saan na to? Ingon Ginoo, ayaw pagpugngi. Pero kita mismo maginikanan mauwi nagpugong. Nga naman, wai sinina, di pa makasabot, kapuyan ta magdagduyan, kapuyan magtimpla-timpla, kapuyan, daghay kapuyan, mga kaigsunan. Kapuyan ta maghilak, kay mamadlong, normal man ang bata, mudagan, muhilak, malibang, pero ang pagdisiplina ana, naas sa mga ginikanan. One time, nakasimba ko sa kasimbahan na to. Sugod ako gulik, wali, sa divine worship. May bata dito nga hintiyabaw. Pero kabantayang tigulang nga iyang apuhan. Nagtanaw ko, mga kaigsunan. Hilak ang bata gikan sa gawas. Isiging na niya iyang gisinyasan nga hilom. Unya, ang bata, damur nga ingnog hilom, mutiyabaw. Nga naman, tanaw na ko, sigihan man niya kusi. Hilom ba? Hilom. O saan paghilom anang? Sige kag pahilom, pero sige pong kag paandar. Sige kag lubag sa kilid. Ayaw. Di na to mga bata kastigohon, di sulod sa simbahan. Kunin mong anak hintiyabaw sulod sa simbahan,
ang buhaton nimo dili kay kumuto nimo ng baba sa imong anak, imong lubag-lubagon, ngilad kaayo, imong buhaton nimo. Naiubang po, sampungan hinunang ilong, pati baba, para nga, di na magkaginawa para mahilom. Ayaw. Imong dadoon dito sa gawas. Dili kay pagabot sa gawas dito, labatibahon o bunal-bunal dili. Imong istoryahan. Unya, ang mga bata po, mga kaigsunan, bisan ang child guidance ng libro, kita mga ginikanan, sa di pata mo atong simbahan, dapat atong mga anak atong gipang busog. Busga diha sa inyong kaon, nga kanang iyang pagkaon, igo-igo gyod, muhuman ang wali, paniod to, ayha sa imo kaon. Kay mahitabo, na maginikanan, ang ilang pagtratar sa ilang mga anak, murag nagpa-eskoy lag kinder. Nga pag-abot sa pag-abot dito sa simbahan, abtan pag alas 9, gipang pangaon na ang mga bata. Nagsigi nagpangaon, mag-adto sa sulod sa simbahan, o niya, na may uban mga bata nga wapoy balon, maingon mata, gaya ko at tumabi, na mga mabapalita og ka ng para sa adto, di, nabunalan na hinuon kay naibog man adto. Muna nga, busga inyong mga anak, busgo na to, mga kaigsunan. Ha? Nasabuto ni mo nga, ba na itong kaon ha? Ay, problema itong gagmay kay na mga inahan, ha? Pila rin pag-ablis dughan, di ho, di ha, sige. Pasusok ka di ha. Pero kanandag ko na, mga kaigsunan. Nga mo gawas lang ang inahan, di na makatiman pagsimba sa iyang katungdanan, kay mugawas kay magsigig hungit sa iyong anak, siging ginukod-gukod. Ayaw, mga kaigsoonan. Ang mga bata, disiplinahon. Manitong buhat ha, kaon mo gyud din he. Kay paghuman na to og simba, ayat ang mga on. Pero kay gianad ba na to? Nga pag-abot sa simbahan, aron mo hilom, ito skilid, magdula og cellphone, mga ginikanan, wa na to tagaig pagtagad ang kabalaan sa adlawong Sabado ngadto sa atong mga kabataan. Ipaila kanila nga kining adlawa, balaan ning adlaw. Kay usahay bain lang ta maginikanan mo disiplina sa mga bata og buntag kay padulong sa divine service. Pero pagkahapon na atong mga anak atong ang pasagdan nga magdagandagan, magdula-dula sa kilid, total human naman paniud to. Iksoon. Ang kabalaan sa Sabado, Levitico 23:32, gikan sa sunset to sunset. Dili kay pagkahapon, pwede na nato ni magginukdanay ni kay kanang hapon na no. Atong ipailag kanila, kinsa ang Ginoo diha sa adlaw nga igpapahulay. Kinsa ang Ginoo diha sa ilang kinabuhi. So nganong ako ning gitaas-taas? Aron masabtan nato mga kaigsuonan, unsay atong katungdanan, unsay atong responsibilidad uban sa mga kabataan sa panahon sa atong pagsimba. Unsay akong balikon din eh, iyong Biblia. Tiguma ang katawhan, balaan ang pagkatigom. Manang sa atong tigom, panahon sa leksyon, lahi ang mga adult, mga kaigsunan. So naagitay gitawag nga kanang junior, naatay early teen, o unsa pa na itawag diha? Cradle roll, naapod tayo mga picture roll. Unsa ba na, mga kaigsunan. Salamat ninyo. O, para sa mga batang gagmay, di pa magpakasabot. Pero hangtod nga sila mo dako, matod pas Proverbio, Kapitulo 22, dili gayod sila malimot ni ana. Okay, salamat kayo. Standby kadyot lang. Broadcasting the Advent Hope in Christ. This is DXIM FM 93.5, your hope radio. Oras mahigala sa Hope Radio Philippines Butuan, alas 12:33. Bible study on the air. Padayon mo kaigsuna na minaw sa atong tulumanon. Text mo sa atong cell number 0938-209-2812,
Sister Marife Estanio Bertolano from California. Salamat sa pagbaminaw, Sister. Batsong pamilya, Sister Corey Ibot, Sister Marta Hura from Hong Kong. Salamat, Sister Preciosel. Good afternoon, kapag laumdan og sa tanang listeners. Pwede ba nimo ipadayon pag-explain ang second best o niya o unsang iyang connection sa first best? Okay. At ang ilang na ninyo kay ato nang gina-explain usab, no? Tungod sa kadaghan magunatog mga pangutana, usahay malimta na nato. So bye-bye lang yun, Sister. Kaya itong ipadayon ang pag-isgot ang mahitungod sa kanang mapintas nga mananap. Kay ang mapintas nga mananap, ang first o second best, usara silag power. Mga kaigsunan, wa sila magbulag. So ato na lang hisgutan kinsa ng first best o second best, mga kaigsunan. Sister Faye Kulo, salamat kayo. Si Brother Duna Telo Samuras, salamat sa pagpaminaw. From La Paz, Agusan del Sur. Kusog ang signal sa operadyo sa Agusan Sur. Labi na sa La Paz, Loreto, Esperanza, Talakugon. Salamat ninyo diha. San Luis, salamat ninyo. Brother Juanito Bernal, Brother Jonathan Purio, Brother George Nis, Brother James Mendoza, Sister Cherry Cadorna, salamat. Si Exonato Direk Robles, salamat kaayo. Usab ni Pastor Robles diha sa salamat kaayo no sa mga bagong nangabautismuhan diha sa distrito sa kanang Tagbina. Salamat Pastor. Sister Cathy De Leon, salamat sa pagpaminaw. Sister Lisa Acero, Sister Consuelo San Francisco, Brother Nino Pedrera, salamat na mga kapaglaom. Matod pa ni atong texter, mayong unto kapaglaom dan sa akong gitrabaho na i-Bible study kada Sabado, pagbuot na sa tag-iya sa among kumpanya. Pero baptist sila kapaglaom dan. Magsakit akong buot sa iyang mga wali kapaglaom dan kay dili jud sakto okay lang bang na kapaglaom dan nga mag-attend ko. Ngano nga ato man kamo attend nga naa man tay simba. Ayaw didto pag-attend ngano man. Ayaw gud sigig paminaw anang bakak nga pamaagis pagtudlo. Nga kay kadugayan ning bakak kadugayang balik-balik mura naghusto. Ayaw akong advice nimo. Adto ka sa atong mga Bible study. Adto ka sa kining kanang ato ang simbahan. Timanaan na to mga kaigsunan. Ang Biblia nagsultig yun nga na ay mga mini nga mga magtutudlo. Unsa may ilhanan sa mini nga magtutudlo? Isaias 8:20. Gipamatud-an gina nga ang mini nga magtutudlo diha ilhon kung makapasarba ang mga preacher, mga evangelist, mauni ang sukdanan. Kung sa kwarta pa ni, mauni ang money detector o baga swab test, mga kaigsunan. Swab test siya. Sa Isaias 8:20 nagkanayon, ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod, kung sila dili managsulti, sumala ni ining mga pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Unsa da isukdanan sa matuod ng mga magwawali, ang balaod. So kining mga punduka, sultihan talang ka, Brother Rafi, gapasipala ni sila sa balaod sa Dios. Bisag naminaw mo karon ba nga mga kining evangelist, sa inyong tinuod ba nga gipasipadan ninyo ang balaod sa Dios? Oo. Kana lang daang Sabado nga wa na ninyo gitudlo. Dako na kainang pasipala sa Ginoo. Gipasipadaan ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Unya mao nay paminawan nimo perni. Di gani ta tugutan igsuon maminaw ining mga upsyot nga
Sabbath keeper gahap gani. Di gani ta papaminaon sa Ginoo ana nga naman naana sila yung mga virus. Munang kamong mga kaigsuunan, labi na sa itong mga elders at church, ayaw gid mo pagpataka o kanang pawali sa ato mga simbahan nga di mo kabisadog kinsa. O bisan pagkaila mo pero naanay espiritu sa pagkaupsyot. Mga kaigsunan, ayaw gid tagai o higayon nga makaliktyor kay nga naman naanay espiritu sa demonyo nga naghatag og virus kay ang mga naminaw mga kaigsuunan. Naamay gahom ning yawa, makadungog ana, unsa may nahitabo kang iba o kang adan. Sa nakadungog sila sa tingog sa yawa, nga naay virus, ang nahitabo, nituo na hinoon sila sa yawa, wa na mutuo sa Ginoo. Okay? Sunod, unsa may ilang pagtudlo ini? Kanagong one save, always save. Nga, bisag naglapas kas balaod sa Dios, mudawat lang ka sa Ginoo, nagpakasala ka, luwas ka ra gihapon. Kadakuan ng limbong mga kaigsuunan. Kana lang da ang balaod sa maayong panglawas. Human na ta giluwas ni Kristo, pwede na ta mukaon kutob sa atong gusto. Di na ta mga laglag kay gituo na ta sa Ginoo. Nya ang yawa kahinto o mag-Ginoo, maluwas di ay. Munay problema igsuon. Akong tambag nimo, di man ko kanang may gahoms pagpugong ba. Mutambag lang nga basin mabayrusan ka. Sige nimo paminaw. Tadawa ragod ng mga tao nga naminaw sa mga opsyot. Di ba na opsyot pod kadugayan? Na ako'y kailag yun mga kaigsunan. Against gud siya sa mga local conference. Sa awa mo ni mauna dagyan. Pero, nabisitaan lang ka usa. Papaminaw mo, nabisitaan lang ka usa. Pagbisita na ko sa ilang balay, lahi na ang tunada. Imbis na may plano ato nga, na nasa'y kwarta, nasa'y budget, nagplano namin nga kinindapita, mag-groundwork mik duha ka bulan, dayon tukuran og simbahan, human sa wali. Nabisitaan lang sa opsyot. Pag adto nako, gi-cancel na niya tanan. Sa Brad, wala mahitabo. Nako, uy, wala problema, Brad, imo man ang desisyon, kay ikaw may na-budget. Ako ni Anhira ko kay, nagtuman ako sa atong sabot. Engon niya, karon pa man kong mahibaw nga, gi-ilad rade ay taso mga pastor. Ko, kadugay na niyo pagpangalagad, nga naman eh. Anasabtan na nako, engon niya, nakighiusan na madiaining Seventh-day Adventist Mission sa Roma. Maudiaining ang atong logo na ay cross kay ang Roma di ay may naghatag ini, gibayran man di ay. Inako, mo na problema kay hintuo ka sa butbot ni ining mga tawhana. Ngano, kay gi-entertain man mga kaigsuunan ang kanang bisita niya. Kanabitaw mga mangingilad, intertinon gani na nimo. Impas ka gyud. Pero naay siya, ma'am, nindot ka ini o, maunin mo na, ayaw ginig tagda. Di ba, di siya makalimbong nimo. Pero maminaw gani ka, mulingkod ka, imong paminawan ang hipnotismo, mga kaigsunan, musugot kag sa dili. Mahitabo nga ikaw gayod malimbungan. Tinuod ba tong giingon ang tubag dili? Isyo kadto, mga kaigsunan. Kay kung unsay mga kanang mga limbong, kaya niyawa god limbungan mga kaigsuunan. Sample, mabisitaan ka ining mga tao ba nga moingon nga galungag pa di ay mo og pagkaon ninyo Brad para panahon sa Sabado. Oo, naglungag mi oy kay gutom baya. Muna'y problema sa mga pastor ninyo kay wade mo tudloin nga dako ng sala ang paglungag panahon sa Sabado. Na wala raba may wala may tudloin. Diha mo maproblema, Brad. Wa mo gitudloan kay ikapulo ra nila mo ituyo nila sa inyo. Pero wa mo tudloin. Ni adini o ang pagluto sa pagkaon sa adlaw sa Sabado dako nga sala. Pero, mga kaigsuunan, putol-putol
Kay ang yawa hiligog ka ng dugtong-dugtong ba? Unya, doktoran, unya ikaw mismo, de-entertain, aw. Na-upsyot, wa magdugay. Upsyoton po tingalig utok. O, mauna nga, magbantay kita, pinalangga ko nga, nga iksoon, nga naman. Grabe ang limbong ni Satanas karong panahon na. Sulod og sa gawas. Tatanawa gani, munang labi na ninyo bago pa sa pagtuo, ayaw gid mo paminaw nga naman, naagid lagi limbo. Niyao, isulat ng teksto. Ano yung magklaruhan na gita mga kaigsunan kay mga tutag langit. Niya, mailad lang ta ining pipila, alkansita. Ingon din niyo, 2 Corinto 11, 13-14. Kay dili hinuon kay ang mga tao, mga maoy mga apostolis nga mga mini. Apostolis tood pero piki. Mga magbubuhat nga malimbungon. Nganong malimbungon man? Gatudlo, gahawid og Bible, pero dili mao pagtudlo. Wala makapasar sa hermeneutical study, mga kaigsunan, sa hermeneutics, sa katong, sa gitawag art and science of correct interpretation of the Bible. Naa may correct interpretation, mga kaigsunan. Manang di man mo pasar, pero maminaw pong kaaw, mura pong gusto. Ingon din niyo, nagatakuban sa ilang kaugalingon, ingon nga apostolis ni Kristo. Ang mga apostolis ni Kristo, never nga mga dominggista sila. Muna ako ipahibalogin ninyo. Ang uban kasagaran na bagyod natay mga teksta din niyo, wapagin natin may sgut eh. Matod pa sa usan na ito katiksta din eh. Kanang adlaw nga Sabado, og pagkaon para rana sa mga Hudiyo, way labot ang mga hintil. Busa ayaw mong apil-apil, ana. O, para rako na sa Hudiyo. Pero, ang mga apostolis, mga Hudiyo ni sila. Di ni sila mga unog baboy. Di pod mo tuo. Kaya si Pablo nag-ingon, ipakaon na daw ang baboy. Sumala sa 1 Corinto 8, sumala sa 1 Corinto 10, o niya, sumala sa Roma 14, pwede na mukaon og baboy, sumala sa buhat Diyos. Niya, ingon ka kang ang baboy gidili para sa Diyo. Niya, karoon mga Diyo, mangaon po di ay. Munay, di ba magkalandrakas, iksoon. Sa versikulo 14, kay dili hinoon ikay bulong, o kinidili hinoon ikay bulong, kay bisan gani si Satanas, nagatakuban man sa iyang kaugalingon, ingon nga manulunda sa kahayag. Sa to pa, kanang limbong. Busa, dili ikay bulong, kung ang iyang mga sulugoon magatakuban usab sa ilang kaugalingon, ingon nga mga ministro sa pagkamatarong, ang ilang dadangatan mahisibo raon niya sa ilang binuhatan. Mas maayo pa, kung kitang mga Adventista maoy muwali nga to nila, Brother Rafi, panalit ikaw, na kay audience bertindaghana, mas maipagkitay mo yung muwali nga to kanila. Nga naman, dili ni I love my own. Kung dili, nga naman, ang atong giwali, na hibalo ang Ginoo, nga husto ni. Kaysa sila'y magwali, magsigi kag paminaw, ang ilang pagwali, dili haom sa buot ipasabot sa Biblia. Sama gudaan ang buhat Jesus. Except sa Seventh-day Adventist, baboy man na. Makatuliko man na, maprotestante man na, mabaptist, unsa diha, parehas na silang pagsabot. Baboy, nga naman, parehas man silang mga ginhawa kumakaon, mga kaigsunan. Manang ipahaom na lang. Pero ang tinuod, kung atong tunaan pag-ayo, ang context, ang historical background, dili gyud kaon, mga kaigsunan. Kung imong tanawon, ang nahitabo, si Pedro nang bautismo, wa kay nang pakaon, nga naman. Tungod sa kanang limbong mga kaigsunan. Okay, mas maipa, ikaw mo'y mag-Bible study. Nga naman, imo pang matudluan sila sa husto nga pamaagi. Pero, maunay, giingon ni Ellen G. White, nga daghan unta karon ang mga katawhan sa Dios
nga makabalong muwali. Apan wa lang sila katudlo eh, unsaon pagsugod o unsaon pagtapos. Mabitaw natay mga seminar, kaya wa paganita makasugod o balaan kasulatan ato nang gida ngadto sa impyerno. Gida na natos mapintas mananap. Sugod ta sa bisik. Ana ni mga kaigsunan. Nga naman, sortihan ko kamo. Sa daghang mga pagtulunan karon sa kalibutan, ang Seventh-day Adventist mga kaigsunan, maoragid ni ang bugtong sikta nga nagatug-an, nagatudlo sa kinatibuk-an sa kamatuuran. Wala nagilain. May pangita ko ng muglaing pundok nga mutudlo. Samagod atong tekste din he. Ingon niya, kapag laomdan, ako nakasabot na gyud ko gusto na gyud unta ko magpabautismo. Kung anong unta man, di ba pwede nga magpabasakop man ko sa Adventist, muhatag kong ikapulo, pero muhangyo lang ko ni mo nga mukaon lang gyud ko og kanang bahala nang dili ng baboy kinilang yung nukos o kuwabutan. Total sekreto naman, di man ako ipahibaw sa mga tao na ko ayaw na lang yun. Wa ko manginahanglan nga ikaw magpabautismo nga maunay imong kondisyon. Nga naman, dili man na akong doktrina iksoon. Iya man na sa Ginoo, maramagyapon, magpabautismo ka. Malaglag ka, maapil pog ko, madamay, kaya nga nung hingsugot ko, kamunay magsabot sa Ginoo. Kamunay magsabot. Kay, dili kita nga mga tao ba nga, muadtog langit, dili kay ang Ginoo mo'y atong kondisyonan, kundili ang instruction sa Ginoo mo'y atong sundon. Dili, di ba tamo ingon nga, Ginoo, pwede ba nga, kanang, mulagad minin mo, pero musimba, mitagtunga ra sa adlaw Ginoo. Total, baunin mauna, ayaw mga kaigsuunan pagkondisyon ni ang Ginoo. Unsay instruction sa Ginoo, kay ang Ginoo, dili ba mabalaka kung mga impyerno ta. Kay humanatan na gipakamatian sa krus. Ang problema, kita. Kay kung ang tao, mga kaigsuunan, malaglag, dili man maapil ang Ginoo ka impyerno. Ang looy kita mga tao. Mauna nga, ang buhaton na to, mga kaigsunan, arita din niyo, arita na tay, pasalamat ba, Brother Rafi, kainomdom mo atong kasal sa Kana. Ang sumay leksyon nga atong makuha dito, mga pinalaga ng mga kapaglaom. Batod pa din ni, unsa may giingon ni Maria nga inahan ni Jesus, dili ko mulitok unsay giingon ni Birhen Maria. Kasi Maria dili na birhen aning panahona. Atong ingnon nga Maria dili kay birhen. Kay wa naman birhen dai nang nanaybana. Ingon din ni makaigsunan. Ingon si Maria din he. Mga kapaglaom. Sa bersikulo 5 kay nahurot naman ang pinakadabist nga wine nga kanang Diyos magunabot ipasabot dito sa Kana. Sa bersikulo 5, og ang iyang inahan miingon sa mga sulugoon, unsa gani iyang isugo kaninyo, buhatan ninyo. Unsa giingon ni Maria ngadto sa mga tao? Unsa gani isugo niya, buhatan ninyo. Og dito'y nahimuta nga unom ka buok tadyaw nga batok sumala sa batasan sa mga Hudiyo sa pagpanghugas nga ang matag-usa niini kasudlan og kaluhaan og katluan kagalon ato papertig yung daghana og si Jesus mingon kanila punan ninyog tubig ang mga tadyaw og kini ilang gipang puno hangtod sa ngabil og unya siya mingon kanila pagkabo na kamo ni ana og dadan ninyo ngadto sa punuan sa kumbira og kiniilang gidala ngadto kaniya og sa natelewan na sa punuan sa kumbira ang tubig nga nahimo nga bino og kay wala man siya sila masayod diin kinigikan bisan tuod na sayod niini ang mga sulugoon nga nagkabo sila sa og tubig ang punuan sa kumbira mitawag sa bana og miingon kaniya
nabatasan ba nato nga ang pinakamaayong bino ipa una pero kini nganong naulahiman. Pag-ingon ni Maria dinhi, unsa gani iyang isugo kaninyo buhata. Kun waktos pag-ingon sa Ginoo, punaan ninyo nigtubig may ngontong tingali nga Ginoo, di may magkabo. O gusto ka, ikaw lang. Ikaw mainteresado, ana. Ikaw rin kabo, ayaw magsugo ah. Mangutana ko ninyo. Mahimo ba nga dunay kanang pinaka the best nga wine? Ang tubag nga wala. Pero si Maria, unsa gingon, unsa gani iyang isugo kaninyo, tumana gayod ninyo. Mga kaigsuunan, unsa gani gisugo sa Ginoo, ayaw gyud og supak-supak. Nga naman, kita mao'y nanginahanglan og Ginoo. Kita mao'y nanginahanglan og langit. Kita mao'y nanginahanglan sa kaluwasan. Busa ang Ginoo, dili na to kondisyonan. Unsay iyang isugo, ato gyung tumanon. Mao nang giingon dinhi. Ilista ninyo mga kaigsunan sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46. Unsa may giingon sa atong Ginoo? Nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa gisugo ko kaninyo. Mingon ang mga tao nga nag-ingon dai si Kristo nga ayaw mukaog baboy. Mga kaigsuunan, kanang Dios nga nag-ingon, ayaw mo kaon ani, mao ka na ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Walay lain si Ginoong Hesus. Kay pag ani ni Kristo sa kalibutan, wa na niya ni usba nga naman. Ingon pa niya sa Salmo 89:34, dili ko pagalapason ang akong tugon, ni pagilisdan ang mga butang nga migula na sa akong abil. Busa mga kaigsuunan, unsa instruction sa Ginoo atong sundon. Okay, salamat ninyo tanan mga kaigsuunan kining ubang text question. At ang ilang ninyo kay ato nang tagaan gyapon og pagtagad. Sunod datong pagpanag-uban. Magkuyog gyapon ta karong gabi alas 6 hangtod sa alas 7. Okay, digong salamat yung tanan mga higala, mga igsunan sa inyong kanunay nga pagsunod, pagpaminaw sa tanan mga programa din sa Hope Radio Philippines Butuan. Uban gyapon sa kuang partner sa transmitter kapag laom Kim Villas, sa Pikas Lawa kapag laom Jack Engalan, sa ngalan sa atong station manager Pastor John Cubilo, atong production man kapag laom din Pastor Mel Dupipit, atong communication director. Inyong igsoon sa kanunay kapag laom Dante Villas. Ang atong tuluman nun, atong siradaan sa pag-ampo. Diyos nga gamhanan, salamat kaayo sa mga mensahe karon nga kauntuhon. Na among napatalinghugan nga, ang among kaugalingon,
mahimo ming masinulundon kanimo, labi na sa mga pulong gikan sa balaang kasulatan. May manual na mo, unsaon na mo, sa pagpangandam sa mong kinabuhi, maandamis pagpuyo sa mong gingharian, na walay katapusan dito sa mga sakitasan sa kalangitan. Salamat sa mong pagpasaylo ka na mo, o pagtubag sa pag-ampo na mo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa kamatuuran.